Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ikaw, akong unungan. And held me up. Oh, kaya ni mo nga, ikaw rin matos doktor? Ang kuan. Nganong dili man? Kayahon kud. Kay mao man igipangayo ni mama. Mausay akong damgo nga may anak kita. Ako lang ibili ni mo ang cheque ha. Imong panganang ako ibutang sa cheque. Unsa? Sabi na hitabo ni mo. Ganun pa rin makakugang. Dili ka gusto mamabdos? Ikaw mao akong gihuna-huna. Ako? Dako kag magasto. No, be. Gusto kong makabatong tag-anak. Ug musamot ang akong pangandoy nga mamabdos ka na. Kay kanang imong gimabdos, maunay makalikon sa atong relasyon. Maong kinahanglan nga mangandam ka. Ako ray mo adto sa doktor? Okay ra nimo? Okay raman. Busy gud ka. Naatol man sad gud nga palarkahon din kong papagod. Kinahanglan mo larga ka. Aron dili maiubos si papa nimo. Pero dili ko magdugay dito. Unsa? Mingaon ko nimo eh. Ayaw pagdali sa pagpauli. Tingalig masuko si papa nimo. Tingalig ako mo ay mapasanginlan. Anugon. Nganong anugon man? Panahon na gid unta nga madakan ako. Og ipailan nila ni papa ug mama. Mauwaw lagi ko. Nahibaw na lagi sila sa tong relasyon. Gusto man kadi sila makakita nimo? Unsa? Lagi. Sa ako nang giingon. Ako na silang gitug-anan bahin natong duha. Ngani anata magpuyo din eh. Nag-live-in natang duha. Wa sila masuko. Ngano masuko man sila nga ako man sang kalipay ang ilang giapas. Hambog sad ay. Abi na imong cellphone be. Oh, nga naman. Akong tawagon sila sa mama magpapa. Aron magkasulti mo. Di ko uy. Ngano di mo kamutuo. Bebe, abi na imong cellphone. Kinahanglan mo tuo ka sa kong gisulti. Ay, mituon na lagi ko. Dili pa lang ko ready nga makigsulti nila. Okay, sige. Dili ti kapugson. Pero inigbalik na ako, dadon ka na gid nako sa akong mga ginikanan. Og labi nagbabdos ka na. Akong ipagarbo nila nga atong anak ang imong gida. Mularga si Alma? Gipalarga siya siya mga ginikanan ato sa States. Niya mo uban ka? Iyaw ta akong pauban nun. Oh, nganong naunta man? Makikita naman ko sa doktor nga mo ay mo process aron ko mumapdos. Maayo di ay. Nalipay ka ma? Oo, ang. Malipay gyud ko kay dili ka man malayo nako. Kung nahitabo pa nga muuban kang Alma, unang higayon nga malayo ka nako. Dili sab ko gustong malayo ni mo ma. Doon na kagoy sakit. Mahimo raman nga ako ray magpakemo. Di ko musugot uy. Mura man sa kagway anak nga mo atiman nimo. No be. Dili sad ko gusto nak nga mahikawan ka sa mga kaayuhan nga moabot sa imong kinabuhi. Basta, ikaw paghihapon ang importante nako ma. Nagkasulti giday sila si Dr. Medina ug Alma. Salamat nga gituman sa doktor ang iyang gisaad ako. Nga ako ray mahibaw ni Nobi. Pero wa niya tug-ani si Alma sa gusto ko mahitabo. Ako kang tawagon si Nobi, no? Aron pa'y bawon nga nanawag na si Alma sa doktor. Pero, no, kinahanglan pugngan ko nga kung kahinam. Pero nganong ingon-ini man ang gibati kong excitement. Wa man ko'y pagbati ni Novi pero nganong ingon ko niya ini ka excited nga
makakita niya. Di lang una ko magpadaog sa akong excitement. Uwat nun akong manawag si Nobby nako. Mo ko makasabot sa panghitabo. Gusto ka ang gisulti ni Ronel. Nga mangita rig paagi ang kahigayunan aron matuman ang iyang gitinguhang pagtapak nako. Pero ang kalit nga paglarga ni Alma, dili ka paagi kini nga gipasabot ni Ronel. Kalit ang desisyon ni Alma nga mularga ug ibutang niya sa akungan ang cheque nga ibayad sa doktor. Ug matod ni Ronel, okay ra ang doktor kung ipaagi niya sa natural nga paagi ang pagdonate niya sa iyang sperm cell. Magdug ming duha si Ronel? Oh my God. First time nga may katupad kong lalaki. No. Di aram mo ka din eh. Alma? Naunsa ka? Naiging mong sa akong pagduol. Ang. Niagod ko sa gawas. Ug wa kagid manangpit. Sorry ha. Nahadlo ka na lang hinoon. Wa man ko mahadlok nimo. Pero nabaguan lang ko sa kamingaw na ining lugar. Ingon inigid basta di ka sa subdivision. Niya na ang cheque nga ibayad mo sa doktor oh. Jackie? Ug ako ning ibayad ni Dr. Medina? Hi, Imo kong giatangan? ganahan lang ko. Ngano? Gusto lagi kong magka-friends ng duha. Dili ba? Giubanan ka pagkani nako sa kantin? Ah, yeah. May mong usbon? Sorry, busy ko karon. Ikaw ra lagi kang gihatod ni Alma, no? May dinalian siyang lakaw. O gawas pa. Igo raman sa kong ihatod ni Alma. Nganon di ka mangayog auto ni Alma? Aron, ikaw na lang mo drive. Di ko kamao. Tudloan ka. Unsa? Yeah. Maayo mo kong mutudlo og driving. Nagunaw na gani ko tukod og driving school? Sorry, Jack. Dili ko interesado mo drive. Igo na nako nga ihatod ko ni Alma. Pero unsay mahitabo sa mong mga lakaw kung busy sab si Alma? Mag-taxi. Sige, Jack ha. Mo-time in ako. Tingalig, late ang labas na ko ini. Okay. Magpaabot grimos pa niya ito. Unsa? Nganon nagkugaman ka? Kuhaon ko ni Alma. Okay, Jack. Musun ako sa building. Watan di ka! Wa naman mulingi. Murag duda pag ginimbayhana sa kong tuyo na. Pero, okay lang. Di takit kalong ano, be. Hangtod, mahugas sa akong lawang. Mingaw namang klinik. Huwag nakalakaw ng sekretary. Oh, ang akong cellphone. Si Nubi. Kumusta? Nianan ako ang cheque. Labing maayo. Kinsangan ang nabutang sa cheque. Ako nga. Shall we call it coincidence? Or God made its way for my dream for you? Dream? Yes, nga makatabang ko nimo. Og maka-feel ka sa true sense of sex. Ambot lang. Hangtod karon wa pag ko magkasabot sa mga panghitabo. Wa ko magpaabot pero niabot. So, kano sa ta magkita? Niaba si Alma. Asam rin siya. Gipaadto siya siyang amahan sa stage. Kun mo na. Kay gayunan na imitabang nato. Aron matuman ang atong plano, Nobi. Uwa, sad ko magkasabot. Nga nawa ko mo reklamo ni Alma sa dihang gihatag ni ang cheque. O, ngahan pagid na ko ang gibutang sa cheque. Ayaw na lang pagreklamo. Ang tuwa sa langit mo ni nangitag paagi. Alang sa katumanan sa atong pangandoy. Excuse me. Wa ko mangandoy ingon ini. Pero ni ana ang mga possibilities, Nobi. Aron dili magduda si Alma. Ingnan na lang siya.
nga muari kag klinik. Ug kuno hay, eksaminon ti ka. Kana ha kung muuban siya. Ambot lang ko na. Magkahimo pa ba siya sa pag-uban ako? Okay, kung di siya makauban nimo, then mudiritso na lang ta sa atong pagabuhaton. Kadiyot Mangutanaon ako ni Alma. Kanus agad siya malarga. Okay. Maghuwat ko sa lain nimong tawag. And hopefully, makalarga na si Alma. Wa man ang doktor. Bitaw. Nanawag di ay ka? Yes. Kay maoy akong tuyo nga makadungog ko sa iyong mga explanations. Dili ka pa man ka malarga. Na-arrange na nga akong flight. Og may ticket na ko. Unsa? Kanus amday ka malarga. Ugma na. Kadinalian basab. Mao lagi. Og mo na hinungdan nga manlakaw ta uban ni mama. Mga untas kawas. Unya, mag-joyride ta ka uban sa mama. Ready na ang imong gamit? Always ready man gina ako magamit. Ako nang giandam para sa mga dinali ang biyahe. Kanus amat ka mo balik. Wa pa ko'y sure lagi. Pero sige lang. Padinguhaon ako nga madali ang among sabot ni Papa og sa among mga mergers. Aron makabalik dayon ko din siguro abe pagkato si Dr. Medina ha? Ha? Sa pwede kitabo ni mo? Ang cheque. Ni anak ko. Wa pa man ang doktor. Wa ko'y mahatagan. Just keep it. Sige na, pagilis na mo mama. Kinahanglang happy ang atong lakaw karong gabi na. Alma, Og kinahanglang idigbalik na ko. Mabdus ka na. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!